Kontrobersyal nga negosyo nga girumbo karong bag-o lang sa kapulisan gumikan sa investment scheme na suta nga walay permit gikan sa City Hall sa Mandawi. Ang report ni Nico Serino. Sa miaging adlaw gironda sa mga sakop sa CIDG o Securities and Exchange Commission ang opisina sa Ada Farm. Pinasikad kini sa usa ka search warrant nga gi-issue sa usa ka korte sa Manila kabahin sa operasyon sa maong kompanya. Matud sa SEC, walay permit ang kompanya og dili otorisado sa paghimo og investment scheme. Nasuta nga ang negosyo sa Ada nalambigit sa pagpamuhi og mga manok. Matud sa Mandawi City Treasurer's Office, illegal sab ang pag-operate sa opisina sa ADA sa Dakbayan. Not registered. So they're illegally operating in Mandawi City. Wala hinoy na dawat nga reklamo ang City Hall batok sa operasyon sa ADA. Pwede rin kami mo raid. If we could have received, especially if we could have received complaints. Wala pa may nareklamo po tino. Gisuwayan sa Balitang Bisdak ang subling pagkuha sa habig sa tagduma sa Ada Farm. Apan pabilin nga sirado ang ilang opisina matud sa tagduma sa building. Gitawagan sab namo ang numero nga gihatag sa mga staff nga maoy mo issue og statement apan wala kini mutubag. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.